Usa ka maanyag nga kabuntagon kanatong tanan. Welcome sa ato ang daily devotional o laing series na usab atong pagtun-an dinhi sa ato ang tulumanon matag adlaw o palihog kog andam sa imuhang kaugalingon. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Philippians chapter 1 verse 3. I thank my God in all my remembrance of you. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. 6 things you need to say to someone before it's too late. Number 1, thank you. Kanusa ka last time nagpasalamat sa usa ka tawo? Unsay imong gipasalamatan niya? O nganong nagpasalamat man kaniya? Ang pagpasalamat usa ka common kayo nga words nga dali lang nato malitok sa ato ang mga baba ngadto sa usa ka tawo nga nakahatag og pabor sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka enforcer nga nitabang nato pagtabok sa highway, sama sa usa ka tawo nga nihatag siyang lingkuranan diha sa usa ka babae nga nagbarog diha sa bus. Sama pod sa usa ka friend nimo nga nitabang og ampo para sa imong mga financial or uban pa nga mga needs. Usahay malitok nato ang pagpasalamat tungod kay na-use na ta nini nga ekspresyon. Usahay pod malitok nato ning pagpasalamat tungod kay common nato ning madungog sa ato ang environment. Pero naay usa ka lahi og special kayo nga klase sa pagpasalamat nga tagsa lang kayo nato mahimo ngadto sa usa ka tawo. Mao ni ang klase sa pagpasalamat nga atong buhaton sa usa ka special nga tawo sa ato ang kinabuhi. Kinsa man ang mga special nga tawo sa imong kinabuhi? Sila ning mga tawo nga duol sa ato ang kasing-kasing, sama sa atong family, atong best friends, ug sa ato ang mga relationships, ug uban pa siguro nga mga katawhan. Sila pud ning mga tawo nga gigamit sa Ginoo nga mahimong kaabag og nakatabang sa imong kahimtang. Hinumdum itong panahon nga niagi ka sa lisod kayo nga mga kahimtang. Katong panahon nga halos naglibog na ka kung kinsay imong duolon, pero sa wala nimo gi-expect nay usa ka tawo nga gigamit ang Ginoo para tabangan ka. Hinumdumi tanang pagtabang sa Ginoo nimo kanunay niya ni i-channel og usa ka tawo. Naagid siya gamiton para matabangan ka sa imuhang emotional ba nga bahin, financial ba nga need, physical, mental, o labaw sa tanan sa imong spiritual. Sama na lang sa paghinumdum ni Apostle Paul sa Philippian Church sa ilang dako kay nga pagtabang ug pag-abag ni Apostle Paul diha sa ministry. Muning iyang gingon ni nga letter niya sa Philippians 1:3 ingon siya, I thank my God in all my remembrance of you. Likas natong mga Pinoy nga kanunay tamutan-aw gyud og utang kabubuton ngadto sa usa ka tawo nga dako og natabang nato. Bisan pa og instrumento lang siya sa Ginoo para tabangan ta, pero ang tinuod gawas sa Ginoo dako gihapon kaayo og utang nga kabubuton ta ngadto kanila. Ug usahay dili man nato kaya balusan o tumbasan ang mga gihimo nga kaayo sa usa ka tawo dinhi nato. Pero at least man lang bisan sa atong kinasing-kasing nga pagpasalamat mahatag nato nila. Sakit biya hunahon nga usahay ang reality. Tungod kay maulaw lagi ta mo pasalamat sa usa ka tawo, usahay pod kaunon ta sa atong garbo, dili na lang ta makapasalamat niya. Hangtod nga kuhaon na lang sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Diha pa ta makarealize noon nga deserving di ay siya pasalamatan unta nato og maayo. Higala igsuon, ayaw tuguti nga mahitabo ni sa imong kinabuhi. Tungod kay isa sa mga sakit kayo nga ma-experience nato dinhi sa yuta, kana bitawng magmahay na ta og maayo. Magmahay ta kay gikuha na lang sa Ginoo ang ato bang mga ginikanan, igsuon, imo bang mga apuhan, best friend ba nimo o family member ba nimo
Unya wala man lang ka nakahimo sa kinasing-kasing sa pagpasalamat nga deserving man unta sila pasalamatan. Sakit baya kayo sa feeling kanang magsige na kag pasalamat sa usa ka tawo unya kay balo ka nga dili na niya madungog ang imong tingog o dili na pud siya maka-response nimo. Ug sakit kayo sa feeling kanang gusto ka mo pasalamat pod pero dili na nimo ma-express og tarong tungod kay dili na kaya sa imong health condition. Busa, samtang mahimo pa nimo ang pagpasalamat ug madungog pa niya nimo ang imong pag-ila sa iyang kaayo sa imong kinabuhi ug pwede pa pud siya maka-response nimo nganong dili nimo ipaabot niya ang pinakatamis nimo nga pagpasalamat. Nay mga tawo sa atong palibot nga nangandoy nga niana nga klase nga experience. Nangandoy nga one day nauntay tao nga makalingi nila ug makahinumdum sa mga butang nga naambag nila sa imuhang success. Naapoy mga tao nga part sa imuhang kinabuhi nga sa hilom lang nagampo nga unta lingion nimo sila og dili nimo malimtan nga gikan ka sa ilahang mga bukton ug nidako ka tungod sa ilahang mga pagsakripisyo. Nay mga tao nga wala man lang nangandoy nga imuhang balusan pero naghandom in taon nga unta makahinumdum ka nga sometimes sa imuhang kinabuhi nga tungod sa ilang pagpaubos ikaw ang nahimong taas. Ang tinuod, daghan pa kayong mga tao nga naghulat sa imuhang paglingi og balik ngadto kanila. Deserving sila nga lingion nimo pagbalik. Nasayod ko nga wala sila nangayo og balos gikan nimo. Ug dili pud nimo kaya balusan ang ilahang paghago sa imong kinabuhi. Ang ila lang nga mahinumduman nimo sila. Deserving sila nga imong hinumduman nga nahimo silang part sa imong kagahapon. Ug kung wala pa sila gamita sa Ginoo para nimo, posible wala ka diha karon sa imong nahimutangan. Isa sa mga pamaagi sa paghinumdum sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, mao ang paghinumdum pud sa mga tawo nga iyang gigamit para nimo. So sugdi sa paghinumdum ang mga tawo nga deserving tagaan sa kinasing-kasing nimo nga pagpasalamat. Ug nasayod ko nga isa na sa pinaka-priceless nga surprise nga pwede nimo mahatag para nila. Samtang ila pang ma-appreciate ug madungog ang imong pagpasalamat, base nini nga pamaagi, madasig nimo sila sa ilang kahimtang ug maka-build up ni og pagbalik sa ilang self-confidence. Ang pulong nga thank you or salamat, usa ka simple kayo nga pulong nga litukon, pero powerful kayo ni kung kinasing-kasing nato ning himuon sa usa ka tawo. Dili tanang tawo uhaw sa kwarta, tungod kay naay daghan nga mga tawo nga uhaw sa pag-ila nimo sa ilahang pagsakripisyo para nimo. Ang Ginoo magapanalangin nimo magampo ta. Ginoo, unta dili paulahi ang tanan, nga mahatag paunta namo ang pinakatamis nga pagpasalamat sa mga tawo nga imong gigamit para pag-develop sa amoang karakter, sa amoang kinabuhi. Pasaylo ami Ginoo sa mga higayon nga hapit namo sila malimtan ug focus sa kayo mi sa among kaugalingon, sa among mga pangandoy ug sa among success. Tagay mi og courage Ginoo nga moduol nila puhon. Tagay mi kaisog mawala unta ang kaulaw ipaubos sa among kaugalingon nga makita namo Ginoo ang ilahang mga pagsakripisyo. Sa amo bang mga ginikanan, mga minahal sa kinabuhi, mga relatives, mga higala, bisan sa mga tao Ginoo nga dili na nakaduol sa mong kinabuhi pero sa hilom nitabang sa amoang kahimtang. Tagay mig kasing-kasing sa pagkamapasalamaton sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.